DPWH Central Visayas mupasakag kaso batok sa driver sa dump truck nga mao'y midasmag sa truck ug multicab didto sa Mactan Bridge nga miresulta sa kamatayon sa usa ka trabahante sa DPWH ug pagkaangol sa laing tulo ka tawo. Si Pablo Estrera, 37 anyos, gidala pa sa ospital human sa aksidente ni adtong Miyerkules sa gabii didto sa Marcelo B. Fernan Bridge. Si Pablo Estrera mao'y driver sa pribadong truck. Apan kagahapon, si PO2 Joben Pino, traffic investigator sa Lapu-Lapu City Police Office, miingon nga wala na si Estrera sa trauma center sa Vicente Soto. Wa say klaro kung na-discharge na ba kini. Patay sa aksidente ang trabahante sa DPWH nga si Ricky Buok. Samtang naangol, mao sila si Joselito Cruz, Rubencio Tugap ug Marlo Catanisan. Si Renault Ricardo, ang Assistant District Engineer sa DPWH 6th Engineering District Office, niingon nga usa ka legal officer sa DPWH Central Visayas ang miadto sa ilang buhatan kagahapon ug miingon nga mopasaka og case for damages ang Regional Office batok kang Estrera.